Exodus chapter 24, verse 12. 12? Exodus 24. Kung naa na, say amen. Tanan manindog palihog para sa pagbasa pulong sa Diyos. Everybody standing? Exodus 24, verse number 12. Exodus 24, verse number 12. And the Lord said unto Moses, "Come up to me into the mount," this is Mount Sinai, "and be there. And I will give thee tables of stone and a law and commandments which I have written, that thou mayest teach them." And Moses rose up and his minister Joshua. Importante na, si Joshua nikuyog ni Moses sa diha siya nagsaka sa Mount Sinai. And Moses went up into the mount of God. And he said unto the elders, "Tarry ye here for us until we come again unto you. And behold, Aaron and Hur are with you. If any man have any matters to do, let him come unto them." Kinsa kabalo? Kinsa si Aaron ug Hur? Who's Aaron? Kinsa si Aaron? Oh, magulang ni Moses. Kinsa si Hur? Now, who's Hur? Remember the famous story, si Moses naglink nagtindog didto sa bukid samtang si Joshua ang army nakigaway, nakiguba sa walog. And si Moses nagampo samtang nga ang iyang kamot gipataas, ang tao sa Israel nakadaog. Sa kung pero kung gikapoy na nagdown sa iyang kamot, sila nag-start nga napildi. So si Aaron ug si Hur nagkuha sa bato, gibutang sa bato, nagtuo siya naglingkod sa dakong bato. Dayon sila nagtindog ug naghawid siyang kamot. Aron siya padayon aron siya makaampo. So he continued praying, hold his hands up, and sila ang tao sa Israel nakadapog sa guba. I cannot talk. Nakadapog sa guba tungod sa tabang ni Aaron ug si Hur. Now wait a minute. Aaron and Hur were good followers. Tinuod ba? Sila ang mayong assistant. Di ba? They were the men who held up Moses' hands. Padayon. "Aaron and Hur are with you. If any man have any matters to do, let him come unto them." And Moses went up into the mount, and a cloud covered the mount. And the glory of the Lord abode upon Mount Sinai, and the cloud covered it 6 days. And the seventh day he called unto Moses out of the midst of the cloud. And the sight of the glory of the Lord was like devouring fire on the top of the mount in the eyes of the children of Israel. And Moses went into the midst of the cloud and gat him up into the mount. And Moses was in the mount how many days? 40 days and 40 nights. Now, let me go back and read a couple verses in Visayan. Verse 12 sa Bisaya. Kung ang Ginoo miingon ngadto ni Moses, "Tungas ngari kanako ngadto sa bukid. Ug adto didto. Ug ako mohatag kanimo sa mga papan," kinsa sa papan? It means sulatan gihimo sa bato. It's a tablet. Okay? Let's see here. I lost my place. "Sa papan nga bato," there you go, "sa mga papan nga bato, ug usa ka balaod, ug kasuguan nga akong gisulat, aron nga ikaw makatudlo kanila." Ug si Moses mibangon ug ang iyang alagad nga si Joshua, ug sila, I'm sorry, ug si Moses mitungas ngadto sa bukid sa Dios, verse 14, ug siya miingon ngadto sa mga katigulangan, "Pabilin kamo dinhi, alang kanamo, hangtod nga kami mobalik pag-usab nganhi kaninyo. Ug tanawa, si Aaron ug Hur uban kaninyo. Kung si bisan kinsang tao adunay bisan unsa nga butang nga buhaton, itugo kaniya nga moadto ngadto kanila." Moadto ni kinsa? Aaron and Hur. So kinsa ang in charge samtang si Moses nasa babaw? Aaron and Hur. Now, are these good men? Yes or no? Yes, they are. Title of my message tonight is "When the Leader Gives the People What They Want." I did not know what the sermon was about until I was halfway through it. And then I finally figured out the direction the message was going. Kung ang pangulo mohatag sa katawhan kung unsa ilang gigusto. I don't know how to say that. Something like that. When the leader gives the people what they want. Yeah, that's exactly correct. Kung ang pangulo mohatag sa katawhan kung unsa ilang gigusto. Sakto ba? When the leader gives the people what they want. Mag-ampo na ta? Dayon kamo makalingkod. Heavenly Father, would you bless the service tonight? Would you fill me with your Spirit as I preach? Would you guide my thoughts and my mind? Help me to be concise, Lord. It's a little later than I intended. Fill me with your Spirit, please, God. Help me to say what's necessary. We love you. Bless us, we pray. In Jesus' name, amen. Pwede kamo maglingkod. Si Moses, ang katawhan sa Israel, nandito sa ilang kampo sa ubo sa Mount Sinai. Ang Diyos naghatag na sa balaod ngadto sa katawhan. If you know the story, kung kabalo ka sa story, ang Diyos na nanaog gikan sa langit dito sa babaw sa Mount Sinai ug nakastorya nga makusog ngadto sa timog nasod sa Israel. He gave the ten, "Thou shalt have no other gods before me." And siya naghatag kanila sa Ten Commandments. Sila nakadungog sa tingog sa Diyos. Wala nakakita niya. Nakita sila sa aso o mga panganod, pero wala sila nakakita sa porma sa Diyos. Tungod ang Diyos nag-ingon, "Kung kamo mo kita sa akong porma, kabalo to, puan-puan kung maghimo sa larawan kanako, di ko ganahan niya na, so dali ko mong pakita ninyo sa akong shape, sa akong form." So that he gave them the commandments. But then he said, "Moses, I want you to come up to the mountain. Ganahan ko nga ikaw mosaka ngadto sa nganhi kanako sa bukid aron ako mohatag nimo sa akong pulong diha sa pagsulat." Can I just take a time out right here and say this? God didn't just speak his words to them. He said, "Let me write them down." Just a note in passing. The written word is more powerful than the spoken word. The written word. Why, how do you know that? Because God chose to give us His word in writing. Madugay ang mga pulong nga gisulat. Dali makalimtan ang mga pulong nga gisulti ra. Di ba? I'm not gonna ask how many of you remember the message from this morning. Basin ma-discourage jud ko. Dili ko mangutana kinsa nahinumdum sa topic sa mensahe. Kung mahinumdum ka sa message ganiyang buntag, ma-shock jud ko kung bisan kinsa mahinumdum sa mensahe gikan sa niaging Domingo sa hapon. Dili. Di ba? Dali ta malimo unsa gidungog nato. Tinuod? God uses it. God, ang Diyos mo gamit sa pagwali, sa pag-change, sa pag-adjust sa atong kasing-kasing, aron kita magapadayon sa pagtubo. But in a little while, malimot ta. Tinuod ba? But when we write it, madugay man. Are you listening? Are you listening? Can I say that's the reason I want to translate books into Visayan? Because we need books in the Philippines. Kinahanglan ta sa mga books. Naay daghang books sa English kabahin sa marriage. Where are the books in Visayan about marriage? No, not one. No, not one. Diba? That's why I believe we need some Filipino Christians, Visayan-speaking Christians, who will write Visayan books. So many people, "Oh, English, igo ang English." Yeah, but half the people don't understand English. Daghang tao wala nakasabot sa English. We need books. Why? God uses the written word. But God called Moses up into the mountain. Ang Diyos nagtawag ni Moses, ug naa siya didto, pila ka adlaw, pila ka gabi. Nainom na ba? 40 days and 40 nights. 1 1/3 months. 1 1/3 months. Almost 6 weeks. And when he left, who did he put in charge? Kinsang pangulo samtang wala siya didto? Si Aaron o si... Now, are these good men? Yes, they are. But they were not strong men. They were weak men. There's a lot of good men who are very good in following a pastor, but they should never pastor because they are weak. Dali sila ma-change tungod sa pressure sa katawhan. Moses stood strong. Aaron and Hur were weak. Well, the truth is, we don't know anything about Hur. See, Hur, dili gihisgot niini nga story. You never hear anything about her doing anything. So, si Moses ug si Joshua nagsaka sa bukid. Si Moses nagtagbo sa Diyos na close, amazing time with God. And samtang na siya sa babaw, unsa na ito sa isa sa sa ubos? Sa ubos. Turn with me to Exodus chapter 32, verse 1. Told you we'd be there in a few minutes. Exodus 32, verse 1. Unsa na ito sa Samtang si Moses na didto sa babaw. Exodus 32 verse 1. Exodus 32 verse 1. Kung naa na, say amen. Amen. And when the people saw that Moses delayed to come down out of the mount, the people gathered themselves together unto Aaron and said unto him, "Up, make us gods. Make us gods, which shall go before us. For as for this Moses, the man who brought us up out of the land of Egypt, we wot not what is become of him." The word "wot" means kabalo. We know. It's just an old English word. It means no. Kabalo. Bisaya. Ug sa diha nga ang katawhan nakakita nga si Moses nalangan sa pagluksong gikan sa bukid, ang katawhan mitigom sa ilang mga kaugalingon pagtingog ngadto ni Aaron ug miingon ngadto kaniya, "Tindog! Himoi kami og mga Diyos nga mouna kanato kay mahitungod ni ining Moses, ang tawo nga midala kanato paggawas sa yuta sa Ehipto." Stop right there. That's the problem. They said, "The man that brought us out of the land of Egypt." Si Moses wala nagdala nila gikan sa Ehipto. Ang Diyos nagdala nila gikan sa Ehipto. When you say, "Well, I'm following that man," hold on. What happens if that man's gone? My job as a pastor is, yes, to lead you, but I'm supposed to lead you to connect with God. Are you listening? The man that brought us up out of the land of Egypt, we walk, no, I'm sorry, Bisaya, Bisaya, sa tumanda. Moses ang tao nga midala kanato pagawas sa yuta sa Ehipto, kita wala masayo unsay may nahitabo kaniya. So the man of God is gone, naa siya didto sa babaw. O unsa nahitabo diha sa kampo, ang mga tao nag-backslide. I preached about that a few weeks ago. When the man of God is gone, what happens? Many times ang tao mag-backslide. They said, "Aaron, wala ta kabalo unsa nahitabo ni Moses. Dugay kayo, naa siya didto sa bukid, kano siya mobalik? Gikapoy mi, maghulat diri, basin dali jud siya mobalik. Basin ang Diyos nagpatay niya." They said, "Wala si Moses diri, so pwede ta, kinahanglan ta maghimo sa bagong Diyos." What a stupid statement. "Make us a God." If you can make it, it's not a God. If you can carry it on your shoulder, it's not a God. If you can walk down the street with it with hanging here and here and sell it, kung mobaligya ka, kana dili ang Diyos! Ug tanawa ang tubag ni Aaron. A good man who couldn't handle pressure. Di kaya niya ang pagduot sa katawhan. Can I say that? Pagduot sa katawhan. And Aaron said unto them, "Break off the golden earrings." Now watch this carefully. Break off what? The golden what? Bisaya, arit, aritsa, something like aritis. Meritis? Meritis? Oh. Does Meritis have aritis? No. And Aaron said unto them, "Break off the golden earrings." Watch carefully. Pay attention. "Which are in the ears of your wives." Okay. And of, I'm sorry, in the ears of your wives, of your what? Why do your boys have earrings? Padayon. And of your daughters, okay. "And bring them unto me." Bisaya. O si Aaron miingon ngadto kanila, panang, panang, I can't say that. "Panangtanga ang bulawan nga artis nga anaa sa mga talunggan sa inyong mga asawa, sa inyong lalaking mga anak, ug sa inyong babaeng mga anak, udat-a sila ngari kanako." I have a question. Why were their boys wearing earrings? I'll tell you why. Because they still dressed like the Egyptians. Nagsunod pa sila sa mga uso sa Ehipto. Are you listening? They had, watch, watch! Ang Diyos nakuha nila gikan sa Ehipto! Pero naa pa ang Ehipto sulod sa ilang kasing-kasing. In the Bible, Egypt is a picture of the world. Kung kita maluwas sa mga ang Diyos nagdala nila laglabang sa Red Sea, God brings us across and He closes it. He says, "You're saved forever." Salvation is eternal. It's a picture of salvation. In the same way, God saves us out of the world. Many times. We still have the world in our hearts. Ang mga tao sa Israel, wala na sila sulod sa Ehipto. But they still wanted to look like the Egyptians. How do you say that in the sign? Ganahan pa sila, what's "look"? Look like. Ha? Ganahan pa sila magpareho sa mga Ehipto diha sa pamisti. Nigawas na! Dali na sila didto sa Ehipto, naa na sa gawas! Pero kung wala pa Ehipto sa ilang kasing-kasing, they still wanted to look like the Egyptians. Do you know why it's hard to get Christians to dress right? Kabalo ka sa rason nga lisod nga mag-convince sa mga Christian nga magsuot sa sakto sa angay nga paagi? Tungod naa pa ang kalibutan diha sa ilang kasing-kasing. Kana maong rason ang mga Christian lalaki mosuot pa sa ilang girly earrings. Sa tayo girly, pang babae? Pang babae nga mga earrings. By the way, earrings are for girls. Ang necklaces are for girls. Necklace! Lace is pretty. You're not! That's why boys want to have their hair like the K-pop. Cool. Or hit it. Cool. Or kani, cool. Why? Naa pa ang kalibutan sa kasing-kasing. Kana maong rason mga babae, ganahan pa magsuot sa ilang gisi-gisi jeans. Naa pa ang kalibutan diha sa kasing-kasing. Hey! If God saved you out of the world, why do you want to look like the world? Get a haircut! Look like a man! If you're a woman, look like a woman! Ang mga Jews, naa pa ang kalibutan, naa pa ang Ehipto, diha sa ilang kasing-kasing, they still had Egypt in their heart. Pastor Mike, how do you know that? Yeah, Pastor Mike, okay, so their boys had earrings, but how do you know they still had Egypt in their heart? Did you just listen to what they just said to Aaron? Nakadungog ka sa ilang hangyo ni Aaron? Let's make us a god. Now, where'd that come from? Egypt. They had, watch, watch. Everybody wants to be saved from the world, but not everybody wants to leave the world. Are you listening? Sila nakakita sa mga milagro sa Diyos didto sa Ehipto. Pero sa diha-diha na ang tao sa Diyos, nagbiya na ang ilang kasing-kasing ganahan mobalik sa ilang daanan. They said, "Aaron, kitang tanan naghisgot. Kaming tanan naghisgot. Kitang tanan mag-uyon. We all agree. We don't know where Moses is. Wala ta kabalo kung siya mobalik. We need to make it another god." Can I just say, take a time out right here and say, if everybody agrees on something, that doesn't make it right. Kung ang tibo, ang kadaghanan, mag-uyon! Kana, ang kamatuoran dali depende sa hunahuna sa kadaghanan. We all agree! And Aaron said, "Well, kung kanang inyong gusto, pwede." Tawag. Asa ang inyong pagkalalaki? Man! I'll be honest. I'm going to use a strong word. I hate Aaron. Man, I hate Aaron. He's a man of God, Pastor Mike, and he was a sissy. Of all the good men in the Bible, I dislike him the most. Maybe I shouldn't say hate. Despise. Mag-BI-BI, magtamay. Why, Pastor Mike? Because he was a coward. When he was supposed to lead God's people, he followed them into wickedness. Sa diha nga kinahanglan siya mangulo sa katawhan sa Diyos, nahadlok siya na sila masugo niya. So siya, I'm sorry, so siya. Therefore, he decided to follow them. That's not what Christian leaders are supposed to do. God doesn't call a man to follow the people. He calls the people to follow the man. Aaron said, "Well, if that's what you want, kung kaya mong gusto." "All right, I got an idea. Everybody take off your earrings. Tangtangin mo mga earrings." Look at verse 30, look at verse 3, 32 verse 3. "And all the people brake off the golden earrings which were in their ears and brought them unto Aaron. And he received them at their hand." And watch, "And fashioned it with a graving tool after he had made it a molten calf. And they said, These be thy gods, O Israel, which brought thee up out of the land of Egypt. Ug siya midawat kanila diha sa ilang kamot, mihulmat niini pinaagi sa usa ka labaniton igkukulit. Tapos siya mihimo niini nga usa ka tinun-aw nga nating baka, ug sila miingon, Kini mao ang imong mga Diyos, O Israel, nga midala kanimo paggawas gikan sa yuta sa Ehipto." Sila, watch now, they gave credit to that stupid calf for saving them from Egypt. They said, "Kini, ang bulawan nga nating baka ang nag-save nato." Wow. Watch now. Listen now. He gave them what they wanted. Si Aaron nihatag nila sa ilang gusto. He did not give them what they needed. He gave them what they wanted. Are you listening? Are you listening? Wala siya nihatag nila sa ilang gikinahanglan. Siya nihatag nila sa ilang gusto. Let me tell you this morning, isog gamay ang mensahe. Gamay ra. I gave you what you needed, not what you wanted. Amen. Nobody sat there and thought, "Ouch, I love this sermon." Some of you are hiding under your chairs. A real man of God doesn't give you what you want, he gives you what you need. And when the man of God was gone, we found out that Aaron was not as godly as we thought he was. He gave them what they wanted. Why? Because he wasn't a spiritual leader, he was a fleshly leader. Dili siya espirituhanon nga pangulo. Siya ang unudnon nga pangulo. He wasn't like Moses. Moses was a spiritual leader. Si Aaron ang unudnon nga leader. Si Moses ang tao sa Diyos. Si Aaron ang tao sa katawhan. Does that make sense in the sign? He was a man of the people. He wanted, watch, he wanted people to like him. So he gave them what they wanted. Ganahan siya ng tao, ganahan kaniya. Busa siya nihatag nila sa ilang gusto. Aaron was a coward. A man who was willing to do anything to make the people happy. Buot siya mubuhat nga bisan unsa aron malipay na ang tao. What a difference between Moses and Aaron. Dako jud ang kalahinan kanilang duha. Si Moses nihatag sa katawhan unsa ilang gikinahanglan. Si Aaron nihatag sa katawhan unsa ilang gigusto. Si Moses nangulo sa tao nga mo himo sa sakto. Si Aaron nang nagsunod sa katawhan diha sa sayo. God never intended for the people to lead the man of God. God always chooses a man for the people to follow him. The man of God is not supposed to give the people what they want. Ang tao sa Diyos, dili gisugo sa Diyos sa paghatag sa tao sa ilang gigusto. Gisugo siya sa Diyos, mohatag nila sa ilang gikinahanglan. Tonight I want to show you what happens when a Christian leader gives the people what they want. Karong gabi akong mopakita ninyo sa kung unsa may tabo, ang unsang resulta kung ang pangulo mohatag sa katawhan sa ilang gusto. When the leader gives the people what they want, what is the result? Number one, when the leader gives the people what they want, the result is always idolatry. Sa tayo idolatry, pagsimba og Diyos Diyos. Exodus 32, verse 4. Do you have your Bible? Exodus 32, verse 4. Exodus 32, verse 4. Kung naa na, say amen. Amen. "And he received them at their hand, And fashioned it with a graving tool after he had made it a molten calf. And they said, "These be thy gods, O Israel, which brought thee out of the land of Egypt." Ug siya midawat kanila diha sa ilang kamot ug nihulma niini pinaagi sa usa ka galamiton ikul ay ka word ikukulit, tapos siya mihimo niini nga usa ka tinun-aw nga nating baka, ug sila miingon, "Kini mao ang imong mga Diyos, O Israel, nga midala kanimo pagawas gikan sa yuta sa Ehipto." So diyan si Aaron nag-start nga nagsulay nga muhatag sa tao sa ilang tinguha, sa ilang gusto. The result was idolatry. And you look at me, that's still true today. Kung ang pastor magsulay nga muhatag sa katawhan sa ilang gusto, idolatry na. So, "Pastor Mike, we don't have idols in our churches." Oh, yes, we do. Many churches have idols. The Bible says that Jesus Christ is the head of the church. Tinuod ba? Ang Pope dili ang ulo sa simbahan. Jesus is the head of the church. Are you listening? The pastor's not the head of the church. Jesus is the head. Let me read you a verse. Dali ka mo kinahanglan mag-turn. Ephesians 5:23, "For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and he is the Savior of the body." Kay ang bana mao ang ulo sa asawa, bisan sa samang paagi nga si Kristo mao ang ulo sa iglesia, ug siya mao ang manluluwas sa lawas. Watch now. When a pastor decides to start giving the people what they want, that is idolatry. He has just taken Jesus out of his position as the head, set him aside, and put the people in charge. That's idolatry. Magkuha ni Jesus gikan sa iyang trono ug pulihan siya pinaagi sa katawhan. That's not right grammar. Sa katawhan. Right? Pulihan siya sa katawhan. That's idolatry. That's idolatry. Pila ka bulan nilabay kami nagboto para sa pagpalit sa property dito sa Lawaan. 100% vote. Ang tanan nag-uyon. And I think sometimes it's wise for the pastor to say, "I want to make sure everyone is in agreement on this because we need to be unified. Kinahanglan ta maghiusa kabahin niini nga situation." I think that's wise sometimes. But you listen, there are a lot of things in our church we're never going to vote on. Sa diyan nagboto ta, na sa diyan nagboto ta, matag tao na usa ka boto. Remember that? This isn't, never mind. I was gonna say, this isn't Filipino politics. You only get to vote once. You don't get to vote again and again. And anyway, that's a joke in America. They say in Chicago, you can vote early and vote often, and even the dead people vote in Chicago. But no joke. No joke. And but anyway, so it's not just the Philippines. Everybody got a vote. Should we buy the property? Yes or no? Matag tao naay boto. But when we talk about what Pastor Mike's going to preach, wala kay boto. We talk about unsang klase sa music nga gamiton nato diri sa atong simbahan, wala kay boto. Kung kita mo stuli kabahin sa among dress standards, unsang requirements, kung ganahan ka magtindog diri mo kanta o ganahan ka mo alagad sa area sa ministry, unsang dress standard, wala kay boto. We're never going to sit down and say, "Now what do you think about what is a modest skirt like? Should the girls wear skirts to here or to here or to here? What do you think?" We're never going to have that business meeting. Wa kay boto. When it comes to soul winning, wala kay boto. We will be a soul winning church as long as I'm here. When it comes to the King James Bible, wala kay boto. Here at Truth Baptist Church, we use the King James and the Cebuano King James, and that's all we use. O kung ang tao mo gamit sa laing Biblia, dili siya makatudlo diri. We're not going to change. We're not going to vote on it. Why, Pastor Mike? Nga naman. Because I believe that's what Jesus wants, and this is His church, not mine. That's why we have the rules. Kanang rason sa para sa among mga rules. Kung nagatuo nga kini nga simbahan iya ni Jesus ug dili ko mag-work para ninyo, mag-work ko para niya. Kasi ng Tao sa fine, moadto ko sa laing simbahan. Pwede na lang. Ay, dakong simbahan diri sa dapitan, ay talawang nga pastor nga, ano na siya, mag-bow para nimo, unsay mong ganahan. But this pastor's not going to. I bow before Christ, not the members. And we like it that way. That's why you're still here. When a pastor begins seeking to give the people what they want, he has become an idolater. Tigsimba og Diyos Diyos. Nagsimba siya sa tao, sa iyang mga membro, hindi sa Diyos. Idolatry. Number one, unsa mahitabo kung ang leader magsulay mohatag sa katawhan sa ilang gusto? Number one, you get idolatry. Number two, you get fleshly living. Unodnon nga pagkinabuhi. Go with me again, Exodus 32, verse 6. Exodus 32. Si Aaron, nag Okay, you want an image? Gana ka sa bagong larawan? Sige, okay. Ayaw mo ko na ko, maghimo ko para ninyo. And then what happened? And they rose up. And they rose up. Exodus 32:6. Kung naa, say amen? Amen. And they rose up early on the morrow and offered burnt offerings and brought peace offerings. And the people sat down to eat and to drink and rose up to play. Og sila sa sayo mibangon pagkaugma og mihala mihalar og mga halad sinunog og midala og mga halad pakigdait og ang katawhan milingkod aron sa pagkaon og sa pag-inom og mibarog aron sa pagdula. What does it mean they rose up to play? Unsang klase sa pagdula niini? I'll tell you one thing, they weren't playing chess. They weren't having a Truth Baptist Church Christmas activity. I'll tell you that right now. This wasn't a game, this wasn't a basketball game. What does it mean they rose up to play? I'll tell you what it means. It was a disco. Oh, they didn't have that word yet, but that's what it was. Not disco sila. Pastor Mike, how do you know that? I'll tell you what happened. You ready? They put up their idol. They brought their sacrifices. They had their party. They ate and got drunk. And then they turned up the music volume and started dancing. You say, "Pastor Mike, how do you know that?" I'll show it to you. Look with me at verse 17. Exodus 32, verse 17. Exodus 32, verse 17. And when Joshua heard the noise of the people as they shouted, he said unto Moses, "There is a noise of war in the camp." Kung sa diya nga si Joshua nagaduol sa kabanha sa katawhan, samtang sila misinggit, siya miingon ngadto ni Moses, "Adunay kabanha sa guba diha sa kampo." Si Moses ug si Joshua nanaog na gikan sa bukid. They're coming down. O samtang sila nanaog, nagadungog sila sa kasaba gikan sa kampo. And Moses and Joshua heard it and he said, "Moses, naiguba, giatake sila, naiguba sa kampo." And Moses answered back and said, "That's not war, that's music." Ang sunod verse, he says, "I don't hear people crying because they're being conquered. I don't hear people shouting for the victory. I hear people singing." Now you tell me, what kind of music sounds like war? "Jesus loves me." No. "We have heard the joyful sound. Jesus say." That doesn't sound like war. What kind of music sounds like war? The world's music. Rock and roll. You ever heard it? Have you ever heard of disco? It sounds like war. The music they were playing was the devil's music they learned in Egypt. They were playing wicked, loud rock and roll music. It was a disco. It was a disco. I'll tell you something. When a pastor starts trying to give his people what they want, the first thing that changes is the music. Kung ang pastor mag-start mo, sulay mo hatag sa katawhan sa ilang gusto, ang unang butang na mausog, mao ang music! And the music becomes like the music of the world. It never becomes more spiritual. You ever notice that? Kung ikaw mo hatag sa katawhan sa ilang gusto, do they say, "Pastor, we want music that's more formal"? No, they want music that makes you want to dance. Na naman, unod-nun. Fleshly, pagkaunodnon, fleshliness. When the man who is when the spiritual leader said, "Okay, I'll give you what you want," the result was God's people became fleshly. Let's go visit churches where the pastor gives the people what they want. Guess what you're going to find? Wicked music that sounds like it came from the disco, and fleshly Christians. Kung naluwas sila. Look with me at verse 19. Say, "Okay, Pastor Mike, all right, so they had loud music, but what about the dancing?" Yeah, we're getting there. Look at verse 19. And it came to pass, as soon as he came nigh unto the camp, that he saw the calf and the dancing. And Moses' anger waxed hot, and he cast the tables out of his hands and brake them beneath the mount. O kini nahitabo sa diha nga siya miabot duol ngadto sa kampo nga iyang nakita ang nating baka ug ang pagsayaw ug ang kasukot ni Moses misa misilaob ug iyang gilabay ang mga papan gikan sa iyang mga kamot ug mibuha kanila ubos sa bukid. They were dancing. Ang katawhan sa Diyos nagasaw naga naga I lost the word. Saw, sayaw. I'm trying to say saway, and it's not saway. Sayaw. What happened here? Pipila ka semana nilabay. Sila nakadungog sa tingog sa Diyos gikan sa bukid. Nahadlok jud sila. Karon sila nagsayaw sa disco. I'll tell you what happened. The leader decided to give the people what they wanted, and the result was fleshliness. Anytime a man of God says, "I just want to make the people happy, ganahan ko mo palipay kanila," ang resulta mao ang idolatry o ang unodnon nga pagkinabuhi. Every time. No exceptions. It might take longer. Maybe the pastor will slow it down, but one day, that will be the result. Look at verse 25. That's not all. Not only were they playing rock music, not only were they drunk, not only were they dancing, look at verse 25. They were naked. Hubo. And when Moses saw that the people were naked, for Aaron had made them naked unto their shame among their enemies. O sa diha nga si Moses nakakita nga ang katawhan hubo. Kay si Aaron nihimo kanilang hubo ngadto sa ilang kaulawan diha sa ilang mga kaaway. By the way, nakedness is always shameful. Ang pagkahubo, maulawon jud. Christians should be embarrassed when someone sees their flesh. Are you listening? But here's how it goes. Kung ang pastor magsulay mo palipay sa mga membro, he tries to give them what they want. First the music changes, and then they accept the fleshly activities, and then the next thing is always the clothes come off. What is that? Hubuon ang mga saninas? Watch now. Fleshly music and immodesty always go together. Kauban sila. Say, "Pastor Mike, I don't believe that." Oh, I have a question. Have you ever seen a girl in a long skirt going to a disco? Nakita ba? There go the Baptist girls to the disco in their long skirts. No, and they see you walking in the skirts, they assume you're going to church. Bisan moadto lang sa grocery store, sila maghuna-huna moadto ka sa church. Sila wala nakasabot nga ang tinuod Christian magsuot sa sakto sige-sige dili sa simbahan ra. But you watch. First the music changes, and then the fleshly activities start, and then the clothes come off. Watch the praise and worship teams. The girls are always wearing tight jeans or a short skirt. Always. Always. Why? Nakedness, immodesty, and fleshliness and fleshly music. Kauban sila. And you show me a church, watch. You show me a church that's trying, where the pastor's trying to please the people, and guess what? Their dress standards are going to change. 40 years ago, you would have never found a church, a Baptist church, that would have let women stand on the platform without sleeves. But now it's all over America. I mean, good church, I mean churches like to support me. What's happening? I'll tell you what's happening. The pastor's trying to please the people and the dress standards are going down. I'm showing you tonight. Unsa may tabo kung ang pastor, ang pangulo, magsulay o palipay sa mga tao. I'm not talking about being nice. I'm not talking about being kind and loving. I'm not talking about that. I'm talking about when he says, "Well, I'm not going to preach that. Basin sila masuko nako." What happens when you do that? Number one, you get idolatry. Number two, you get fleshly Christians. Can I tell you what we need tonight? We need more Moses leaders and less Aaron leaders. Igot jud ang mga Aarons, kinahanglan ta sa mga Moses. Kinahanglan ta sa tinuod men of Diyos, nga men of God. I can mix my languages. We need real men of God who will say, "I'm going to give the people what they need, not what they want." Ako mohatag sa katawhan sa ilang gikinahanglan, dili sa ilang gusto. Doctors don't give you what you want, they give you what you need. "Doc, sakit ko." "Oh, unsa mong ganahan?" "Ice cream." "Sige, ako mohatag nimo." "Doc, sakit gyapon." "Ah, ice cream dili magtabang. Pero kung imong gusto." Ang gibuhat sa daghang pastor. This world is dying for Moses leaders. Everywhere I look, I see Moses, I see Aarons. Mukita na ko sa mga leader na ganahan mo palipay sa ilang mga membro. Pero asa ang mga Moses? Can I say, look at me. Dapitan City, look at me. Dapitan City needs some real men of God. Dapitan City needs more pastors. We can't run a route to Guimbutlan. But if we had a man of God, we could start a church there. Kung naa tay ready, I'm a man of God and thousand jokes na andam na, hamtong na, ready. You don't take a 22-year-old and make him a pastor. You don't do that. But if we had men, we could start churches. We can't run a route to Hilltop. But they need a church up there, don't they? We can't run a route to Bailimango. So that means they need a church. And listen, that means we need men. Kinahanglan ta sa mga men of God. See, "Pastor Mike, I could never preach like you do." I said the same thing when I was a kid. "Mama, di jud ko makawali." I preached a few times since then. You don't know what you could do for God if God wants to use you. You don't know what He could do. But you can get ready. Makaandam ka. So kung ang Diyos ganahan mo, tawag nimo nga maghimong pastor, man of God, Moses leader, andam na ka. But you know what else that means? Listen, if barangays need churches and churches need men, men need wives. I don't think a man should go start a church if he's single. It's really difficult. Lisod kaayo. A man of God needs a submissive, loyal wife who will stand next to him, and when other people don't like his preaching, she'll say, "I like it." Sometimes y'all don't like my preaching. Mom Ruth always likes it. Look at me. Do you know what that means? Let me tell you something about pastors' wives. You have to be strong to be a pastor's wife. It's not easy. Because bisan ang asawa, dili kinahanglan mo pas-an sa tanan kabugaton sa iyang bana, mokita siya sa tanan. And when the husband struggles, the wife struggles, bisan wa siya kabalo sa problema. Sometimes I don't tell her, but she knows something's wrong. You got to be strong. Do you know what that means? The woman needs to walk with God just like the man. Tonight, I'm not challenging you. I'm not saying, "Hey, you need to go be a pastor." I'm saying, you need to get ready because maybe God will call you. Mo mga batang malalaki, look, If the preachers don't come from Truth Baptist Church in Dapitan, where are they going to come from? Alliance? Rocking and rolling for Jesus? How about what's ang tawag dito? Community church dito sa Palaran, those Palaran. They gonna send out the preacher boys who'll stand for right? I don't think so. Half their members aren't even saved. Mi ang nag-share sa ilang mga membro. Nay Baptist sa sign, daghang membro, walang naluwas. They'd probably get mad if they knew I said that, but it's true. I've witnessed to their teenagers. Their teenagers don't know they're saved. And I'll tell you why. It's hard to understand the gospel when the music's so loud you can't hear anything else. After 30 minutes of rock and roll music, ang imong kasing-kasing dili andam mo dawat sa kamatuoran sa kaluwasan. Who's gonna send the preachers? Kung dili ta, kinsa mo padala nila! But you're not ready to be a pastor yet. Ayaw ma-stress, wala pa ka andam. But you should be getting ready. Kinahanglan ka mag-aandam. Walk with God! Be pure, holy, clean. Ladies, walk with God! God may call your husband to be a pastor. And guess what? Kung tawagon imong bana nga mahimong pastor, automatic, gitawag ka mahimong pastor's wife. God doesn't call the wife. She just finds out when God calls the husband. God never told Mom Ruth, "Ruth, we're going to go to Dapitan." He never told her. He told me. God never told her, "You're going to be a pastor's wife." I didn't think I'd ever be a pastor. Sabi ko, ako motabang dito sa team, sa Dumaguete, sa akong tibuok kinabuhi. But when God called me to be a pastor, automatic, gitawag siya mahimong pastor's wife. I thank God. Watch. I thank God she learned to walk with God before we came to Dapitan. She was already a woman of God before we moved here. Now she's grown a lot. Ayun sa una, sa ladies' meetings, nakurba jud siya. Now they, one, four times a year, magtulog siya sa lesson. Okay, siya mosulti ako. "Oh, my ladies' meeting in 2 months. I have wa ko'y idea unsa akong tudloon." Say, "2 months?" Said, "I have to preach in 2 hours. Wa ko'y idea unsa akong tudloon, unsa akong walihon." But she's grown. Hey, ladies, you need to grow. Because you don't know what God's going to call your husband to do. Men, you need to grow. Stop playing ML and read your Bible. Amen. Turn off your stupid ML, basa ang imong Biblia. Ang rason nga daghang lalaki, look at me, daghang lalaki, wala kay life. Your life is, you look, you know why? Ki ang imong tibuok kinabuhi. Ah! Ah, nakatawag ko! It's your whole life! I mean, the best thing you can do is take your cell phone and throw it off the bridge into the river. Amen. Go get a Bible and read it. You're so bored! Kilaay! Sige, sige! Kuno ka, laay-laay ang Biblia, laay-laay ang simbahan! Kung sige, sige magdula sa ML! Pareho ang Facebook para ni kaniyong babae, ayaw, ayaw, ayaw mahitaspon. Ah, kung mala ang Facebook. Let's decide to be a church that stands for God in Dapitan City. Amen. Where people actually try to live holy lives. Dili ta perfecto, pero maningkamot jud ta. Kinabuhi, diha sa paagi nga mopalipay sa Diyos. Let's live right. When every head bowed, every eye